tun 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 kalaka tun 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 kala tun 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 katun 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 tun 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 turun tun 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 kalaka tun katun tun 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 kala tun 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 tun. Hadlok man maasak pagkalat. Good morning. Parehang outfit alo. Daan lang maghang sinina. Nasuot naman hagang puwa dahil sang adlaw. Mamali ko kadagla yung sinina dari. Tatay. Bibi ananay. Ito na mi. Hoy, taligsik. Kasi ang lyrics. I've come to gather you still on the horses, and the voice I hear falling on my ear, the Son of God discloses, and He walks with me and He talks with me and He tells me I am His own, and the joy we share as we carry there another has ever known. He speaks and the sound of His voice is so sweet, the birds are their singing, and the melody within my heart is ringing. And He walks with me and He talks with me and He tells me I am His own, and the joy we share as we carry there none other has ever. I stayed in the garden with Him through the night, all around me is fountain, And He brings me God like the voice of His voice to me. He's calling, and He walks with me and He talks with me and He tells me I am His own, and the joy we share as we carry there none other has ever known. Happy birthday
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday boy. Dalton boy. Katawa sa Dalton boy ah. Nano sa Dalton boy, Dalton boy. Ha? Uniform ra ba mi? Papagal ka mukha tas along. Nagsaat ko ni mo. Ay pa. Lagi ko nakaulan kaya sa pag-usap sa tayo kating nag-alarm ko tay. Kaya bibigyan ko tay. Sa duha di katang bibigyan ko tay. Yan ano, sa ha? Sus ginuko ba dia? Sus ginuko ba dia? Wajah pi. Wajah ni ka mo kan taka bibi. Wala ki pa ni sus april daw ko. Kanta-kantain daw na mong bibi ay. Happy birthday tay. Tay, kamusta ka? Bibigyan ko tay. Kami rin taon. Yan, Dalton. Happy birthday. So, wadid ni nagkapag-guys nga. Ako gabi, nagkano mo lagi nga ako big speaker. Ang video marag ang muhag niya. Birthday ba? Happy birthday ka tayo. Naman din lang tayo. Happy birthday tay. Happy birthday tayo. Alas Dalton. Bibigyan ko lang tayo. Happy birthday. Alas Dalton. Magbutahan. Dalton, this is. Ano may andam, halaga diwa. Namin ang puto. Hindi pala bibigyan sa maglangi, maglangi. Langi ra banig malapian. Sige guys, kay Mga pita, harap ito atong puto. ano sa kaya ang iisip? Ay, ang nagawang puto. Ay, sa kalibo. Hindi naman tayo taga Amerika. Uli naman tayo taga Amerika. Kamusta na? Birthday tayo. Birthday pa rin. Kasapot tayo kay Ina tayo. Katong-katon. Katong-katon. Ikang taga-pil ni. Kanta si Mura ko kasi. Pag na ako nilalong ba, mura ko nung ka ng isa kasi Abi mura ko di ka magagawin. Dan, Ang chat, ang stress, huwag kaya po ini as 4 media sa kaunos na wala ko mati. Tanaw na mo. dili sa doktor. Halaga na. Nalalaman ko kay ang nalala. Ito nito. Musim ba para ba ko? Buntag ka. Wala nga ko ginagat ko ka. Tambay-tambay. Sunod ba yung to? Ay naman na tanton. Alam mo araw na kita. Tag mga Happy birthday, Ton! Happy birthday, Tonton! nanas ka. Nanas Siguro mood din, nanas ito mood. lolo. Eh, kaya na hanggas sa mora na kayanan. Mora na kayanan isa ka. Ako nag-lecture na yun. Sudlanan nga ko an. Puto cheese. Be patano ko no ko dani be. Sabi ni pag-abrilo eh. Bri ko no ko. Mura magani. Wow, harap sa ang lami ah. Wow, naitugtug. Mora na kayanan. Dalton. Nakita na po mo mong yaya dari. Agay, nalipay na po. Nga po kitang yaya. Ang yaya, nga na uwahi magyaya na bidaan yun. Ayaw tun. Na mo ni ang lingaw. Mama Ali, mo ni ang lingaw. Oh, ayaw tun. Tamsak man tun. Tamsak man tun. Gusto mo rin tun. Garaan. Kita sana katon. Garaan. Kapit na sila matulog. Sumbaglaw. Dahil si Makalaki. Sana marunong. Oh, grabe na niya katong puto. Ang naghimo daan ni. Sister-in-law na ho. Sister-in-law na ho. Lami ka. Zumani sa mani gusto makakaniag ka. Nihini mo ni Ate Ruben. Singa na ni. Kwen? Kuan. Kanang Muron? muron. Ah, muron. Mutilaw ko na. Tilawan natin ni muron ni Ate Ruben. Kwen sa panghampok Ruben sa Facebook. Mailaman dyan ni Ron. Like what? Tilaw ta na ni. Hello, what's up? Happy birthday to my father. My very handsome father is out there. Happy birthday, father. Are you happy with my singing? I'm asking you, happy pa ka sa kanta ganyan na najabag ba?
Kaya ko kinsa man artistahan. Sa lami dai pa magtingog. Mga artista way kaligo. Sa, wa sa kita miligo-ligo. Harag tato ko in. Mating Wala diara. na. Unsa man nga tong putong na may tato nagkamakawang. Para. Lagi mo ko ni tago mo ni no sa. Basi ningit gitna na taga ilang pugusan. Sana man da. Kita mo ka ni. Kuan ni. Hagbang lagi na kay dari gani nag-vlog ko kay dai tato dali ka kamang-kamang wa man sa club eh. Di ba makakampi, di maka. Samang gani. That's one. Di dai sa club. Tama time tama. Dada sudah. Nani. Ning ikid season home. Kayo gikan pa nila to patay na ni. Ya na mo gigi na diha. Kay gisud man is freezer. Ano pa yung Ah, tambol ka pa mangganit sa. Happy birthday to. Ala to ana. Opo. Kamang nagkaguan. Kamang na. Sa daway, mo na pinakadabis visitor ni mo sa imong birthday tay. Ha, ano to to? Karto ni ko to. Darito. Kare pulit win kay mago na. Demo ko na nay. Dara oy, kaon maganitag kuan. Ano to no? Di ara gid rin nagtago-tago sa mga puto. To ani suksok na kunot. Hoy ginawa ko, gawas na. Uy tambo. Sakpa na ka hoy. Wop. Hoy, sakpa. Ago nagkuan-kuan ay. Sakpa na ka. Sustabangan ning ani. Nanagkina. Okay na. Ikaw, ang ganyan daghana na pagputo, gibakli-baklajan man. Sakpa naman si Kato. Oh. Oh, nanawara. Pilit. Ngano ni ikid ka diha? Ha? Ngano ning ikid ka na? Init pa kasi Denny, pagkuhanin siya. Init pa gajud ni. Ngano ning tao nga ning ikid man. Pakin ka. Maakot sana. Dili. Kuwasa ng puto. Matangan. Lagi ba na eh. Patay din ka mo ta. Pagawasan ito na. Lagi kaya man gado ng tupperware kay mga uli. Dan himas na enjoy masin ng tao to dan eh. Ha? Uy, init pa ko gisud. Patay na tanay. Kusa ka marag buwasa na eh. Dari lagi nagikan ganina pag vlog ganina dahil nagamang-kamang dari. Dati ako kadi naman Ay, tama na. May bisita. Happy birthday ko na tayo. Tayo. Happy birthday. An sa may panood tunza. An sa may itong panood tunza. Ang itong gusto niya rin kasi bu. Pagkanta ni Tatay rin, attracted me. Dili-dili yung sa ating na. Umurot ating na. Itagong kanto. Sige ko. Minaw-minaw ko, halawa man. Ganun ko man. Nagtanatangali ko sa amin. Mura, magigog na yung kanto. Kaya marot ito tagarang haglaw ta. Iingon naman sa ta. Hindi, nag-abliba ko. Arriba ko na sanay. Yung sawa ko, kaya ba ko siya buhat. Kaya ang gusto ko, Tingnan ko na sa iba. Ha? Katuri ko na Di ba ito asi sila si Amy na? Di mo kanta magit mi. Amy ko no. Wa pa sila. Di Isa pa yung sila. mag-ibati sa among kanta na. Da, Kaingan ko nag-rap mga na lang. singer na eh. Wow, kung kaya na mo ba? Nag-ilis siya, dali-dali niya. Gusto ko, balik ko Kaya niya. gito. Nag-anda mo kung kisadaan dito sa din gabi. Nasala ang kilami at sa magtingag na eh. Natutulog pa mo eh. Mato ba nag-ready na no? Kaya ba balik kay bawo nga. Wa man gani mi ready. Ngita-ngita pa kos lyrics, wa to ready basta kay kinasing-kasing to nga mong pagkanta parang tatay napoy mangharanag tatay. Salamat na. So, karabis na na yun. Pinpay pa na kadali. Dali, lagi pagkapang plus unay. Ang ganda ko ngipon yun na po. Di saro na ngipon po Dati na. man gusto yung nagibutang. Kasi nga, mag-idagas ka rin mangipunan na. May silanan. Dapat kuhay na parts sa subang kamata. Kaguan. Isa man eh. Magtimplas ako kuan. Mo, kuan like ko rin milo. Katang tilawan ng isang ipanghambog ng Facebook, FB Reels. Ha? Diyan ko nung bagong negosyo. So, sana all. Sana all. Malalaman. Dali ko tilawin. Malalaman. Wa ba di kaning tilaw queen? Ha? Kailiya man na. Wa pa man dan isang kitagtag pero wa pa ni dyan yung gikuan. Ala ko mo. Karon ilaw mag. Kuan ako daano kuan. Milo kay malalaman din isang kuan kay basin tayo ugma pa ni. Sama ni pagamayan nga nang. Ti mo angkat mo dati ug sa kana ako ti kay maligja ko. Angkat ko na kamado na lami man na paminawon kay bisa man yung murag iangkat nila dito Cebu. Ha? Mura ba sa high-end paminawon kay gikan Cebu. Pangil lagi sa abotas. Sila ilang tilawan ko no. Sa pa kay madyo ni natay mukuan kog maylo kay madyo magkaluod-luod na ipanura. Kami lami ko na slay paras dali kay dapat kita sa pagkiya. Lagi jud. Para kada lang binugnaw ni mo kwen. Kay init pag ito di mana malalaman. Hay. Kumot na po, di yung bangilad. Kumot na. Battery good na siya. Battery. Wala pa ko butter. Meron pa. Saman. 7. Battery 7. Sige tilawan ni kami. Lami, timpla-timpla, pero marakuang pagpalit ko. Hilaw-hilaw pa.
Dapat wala ko baril lang. Di ba ka lang? Istin sa nabalik na. Itim sa quality kay mga jokot. Dapat dugay di kita na. Amo simba ko. Dapat lang ka nang agijahang nagturag buga ba? Ang siyan agaw dito sa Sibuyan, ang grano ka ang kapino. Ulit pagaling nimo. Mura mo lang hinuman ng tubig. Pero di ko tay. Sige. Sa banding kamuti ha. Balik. Sa banding kamuti na kami. Birthday ko na kay. Nasi tempa susunan. Ano ate? Karong song mo diha. Wow, arang lami. Karong song. Mo nay product sa Alicia. Puro matay snack tayo, matay karni tayo. Ya, timang laplap sa tagbaka dito. Bali pa karni kay mo nagko. Ah. Nagalahan mo. Te, katong pinagad te, te kay lami. Pinagod. Ay wa. Narabot yung pinagod. Wa sila kaju? Wa kaju? Mami na pinagod. Lami to katabang kuan ba hinuno? Lami to. So ako nang ko hinuno. Ate lang na isugbat, hirong pag. Te, Bas kami na bitaw. Ate sugan mo. pinagod mo ko na. Lami tong hinuno bitaw, kung kinaraan din ka ba? Bila na isugbat nga sa gato. Hinuno. Nay sila na dali nay. Ardagan naman po dati, Ginoo ko. Mura man tig nga buntas sa gajud. Lamin na. Kung na ang puto, ardagan na po. Natuog nagbata. Tagpila nagbuk na imong sarong song te. Jeez. Uy, Ginoo ko ka mahal ba? Ato ni tigo ka na. Nasa ko na sa salinan si Jack. Palit ko ba? Ah, Ginoo ko, luod sa sipod. Mura man nabuntas mong labaw. Ter. Aja naman kang hari ka wild birthday. Wild birthday. Namunan magsilupin. Sudari. Kaya mo ari ka dadag imong anay. Dadag di katong imong anay balitos mong an. Dadag imong anay yung warhi ka kay accident to nahugsan ko gatas. Nakatangan kami sa titulo. Lamay ta tugas sa titulo. Hala man na tuog de. Mauwi jud na. Ay, liguon sa laman na daan karon makatuog ko no. Ha? De, nadi. Dan Di. Ang itasak si tapos ng pag kaliguon da na makatuog. Papay ka sa dalbe. Bawal na laman ibubuni. Sige ra. Para ba undoy? Dali na doy. Kaon na ta. Doy. Kaon na ta. Sabay ta kay labo ni gamana to si. Ako kinagpaadun ko. Katugo na mo na kaadyo na. Buyag kayo nang kaon ka. Buyag ka karon. Buyag, pero iskino una na muwa na pug naong sa init. Apa man? Kaon sa ko kay kapas. Ang plato te. Dai ka na dai. Tira uy. Way problema. Dali na mo ato sa kanpuan. Isa nagluto spaghetti. Saan ka nagluto? Yan. Ah, wala ka na mo nalagay sikreto ka para may nadangan ng butak sa konta ka. Bin na ba kuha na dala ba? Ryan Kisel yung papa. Hindi na gusto na. Ryan Kisel sabi, video call sa amin ka na. Kuha na. Naman mo na. Alam mo na? Tak. Lotog basketball. Ta. Ta, lotog basketball ta. Ta, lotog basketball ta. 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 Mata na. Mata na. Lotog basketball. Init, init. Init. Init ang good. Palabihan ka? Palabihan ka?
Gusto ni. Isa man ang palabi mo, kaya ito sila pamalian. Yan natin bugod. Pamalian to? Bugod. Luha. Uy, Wala sus. Wala naman si Ian. Sus, ano ba si nanay naman eh? Nagpisgo na lagi. Wala si Ian. Wala, magdidita. Mag-imong supon. Magsuponin mo. Oh. Dali, suponin mo. Labian na gighagwa. Utot trabaho siya. Oy, bangotot. Oy.